Hi guys! Hi mga kabuang vlogs. So, for today's video, Tagalog versus Bisaya. So, dito natin malalaman ang magkaiba na salita sa mga Tagalog at saka Bisaya. Bisaya. Okay, simulan na natin. Uy, kawawa, nadapa siya. Na, Merisi, danghagman. Tol, tara pasok, kain tayo. Bahak na anapod ning dakog kaon ay. Uy, wow, ang ganda ng tanawin. Pahak. Kalabong ko dito pita oy. Daghan ko yung bitin din na ay. Uy, tol, maligayang kaarawan, tol. Bay, birthday ba yan mo? Libre po doy. Ay, tik-tik, jagod. Birthday ba ni mo ay? Ngaon ta? Uy, ang bango ng pabango mo ah. Ah, pahungapon mo, pahumotoy. Asa man mo gipalit? Uy, tol, ang ganda ng nubya mo ah. Bay, imo naglumay no? Gwapalikin na. Uy, bay, napakaganda ng bahay niyo ah. Ah, naku, agbalay nyo ba yoy? Boy, ato na be. Uy, tol, ang yayaman niyo na. Kagdato ng ginsilaw. Bigyan ko siya buong papa niya ay. Uy, tol, nangagat ba itong aso niyo? Di niya maakbay. Lumbag na na. Kumatos pa kusok si mana.